Day, manguli ta sa balay. Day, nganong anhiman ta dinhi mag-away, day. Unsa man ka? Napulaan ako nimo eh. Gusto na ko makigbuwag. Di lagi ko musugot, day. Kay ikaw ray nilalang ug bugtong babae, bugtong binuhatan niya ako ang pagdughan, day. Ikaw ra. Ay kung unang yani mo koy. Kay nadako na lang gyud ang atong anak wajud kay ikasustinto. Mas imong gipili ni imo ang motor nga perti pagkamahala kaysa namo. Kaysa sa imong anak. Nya day. Dili masud ta himinganlan og kanaang patay motor lay kibaw man ka. Maninda gani ka. Maglakaw ra. Mao nga karon. Nga natay motor, ha? Mahal kini motor day. Ikaw mi ako ang palitan ani. Unya imo kong biyaan. Kanisan imong motor nga perti pagkataas sa pre pagkadakuag lobot nga di ko kasakay kay perti na kong pututa. Mutubo ra man ka day ako kapapilit ta gatas kanang gin nga gatas. Mutubo ra ka na oy. Kay ugi mo lang kong mahalon day. Aw, pana. Mutubo ka. Di na ko alimokoy. Buwag na ta. Ay, musta naman ang atong anak si Kaloy? Usaw may ikagwa na sustento ka na. Dili ko musugot ay magbuwag ka day. Nanakuli ka balay. Dili lagi ko. Ayawan anak ko day. Saan naman na ang atong bugtong anak day? Ano mo sige mo magawin ng mapa? Wa mo ra na so gwapo. Loy. Ani imong mama Loy. Musok ko man imong mama Loy magsige magpangaway na ko Loy. Ano mo sige mo magawin? Nga nagyanay mong amahan nga way ka sustento nimo mas pipili ning motor. Ka pa ano wa mo sige ka nang. Wa mo sige na ko. Usa may pagsustento na ko nimo, wa man kay sanilas gani. Kay kulita nga sanilas. Mao ang gyapon magtinir na magyapon ka usa may nga sustentuan ako nimo. Tanawa guni akong gagwapo wa ka nagtanas sa gwapo nga. Puting gwapuan ako. Daghan kini ibog sa kuisklan. Anak, pili ka mo duha kung asa ka mo kuyog. Nako ba sa imo bang amahan? Dili ko nimo. Dili ko nimo. Mano ma? Ari ko sung mama. Tana biyaan tana. Na. Day! Lumuto ko. Biyaan hinong ko ninyo. Kaloy anak, kasi napalihog ang motor ha. Ang atong sakyanan. Ma. Kaya na ako ilakto sa merkado. Sige ma. Sige anak. Katugas na sa kumailap oy. Dugay na kong paabot dire. Yung siya ari kong paabot ni lubi. Hi my love. Pahimungot sa ka my love. Ay wa oy, naman imong gusto kinibungot, tagas kay bungot. Kano sa tanaw na my love. Uy. Di ba ningon ko nimo nga panghimungot? Ano yung ganahan no? Kinibungot na tagas kayo? Ano ganahan nimo? Sige my love. Okay na oy. Nga pa eh. Na may kay abot-abot ang asawa ni Alim ko yun. Oo, kato man ang bulhog og mata. Bitaw bay. Ato na isumbong ni Alim ko eh. Gi, ato na isulbong. Na. Bay, Alim ko eh. Dapat may anong asawa ba? Dapat ka ikus-mikos nga laing bunguton makay ko. Pagtarong mo rin istorya, pagtarong ba? Barang kung di ko sa mamoy. Urag na og iro. Ha? Urag na og iro. Tarong mo ba? Na, hindi ka abot ang akong asawa? Ulag di. Di nyo nakita eh. Dito lang sa lunahan. Bay, Alim ko eh. Ato. Kaabala dito. Diri po itong gikan. Bago ko pinag-away. Kaya ako din anak ko din ito na eh. Wala man. Bay, Alim ko eh. Ipili na po tumiyaya kong anak. Maunay nila sa ganahan ako. Nasaktan ang puso ko, Alim Yana. Tuwa na to lang. Kuyugi ko niyo. Bilin ito mo nila pa sunana. Ako yan tonto. Tana. Karoon na ka. Paano yun? Ima kong kilisan. Karoon na ka. Karay. Kalong sige ari dire. Ay, ari. Asay mong inahan. Mas bigat do yayo mo gipilit sa motor. Pilis meron ko motor. Tuwa sa krikado. Gila na ka itong uminahan. Gila na ka. Naidwa ka tawing ato na ko sa akong motor. Ano Di adto ka ang imo kuno ang mama na ako nigi ka iring-iring. Bilas, tinuna. Tinuna. Ata na to na. Tana to. Asa na nimong auto my loves? Ato sa ahinsya day kung prinda. Pero kung mukoy ka nako. Ako kung lukatan to nako. Ano ba my loves? Nya ngano bali mo sa. Mukoy ka nako ron. Diyan ko ikalibo. Palit ako. Pero ka ata. Uy, ma! Kanaya mong gilis ni Papa, kabunguton ka pangaso na lang! Muram na si Jim Sardi! Mao na. Mao bitaw ang giilis na kong mama nimo kay bunguton kay ko. Mao na yung nadilinihan ako.
ni dong ko dong. Oh, kung gipaylo ni nako. Ano inaaman mo din panguli mo ka, panguli mo. Hindi ko alam kung nagibilon si Papa. Wa na ko gusto sa imo ha, amahan. Kaniya ako ang gusto. Kini. Mura man nag-iro to na. Kini mo gibelo. Ayaw tamanong tabang. Ko. Hey! Okay karon mga guys, daghang salamat no sa ako ang mga followers ug sa akong mga subscribers. So karon mga guys, nadyo ko ihangyo nyo karon mga guys nga ato na pong tabangan. So akong patabangan ninyo guys, ako ang mga followers diha, sa ako ang mga followers ug subscribers sa Alimukoy Tris Buhakak. So ako mong gihangyo nga unta inyo pud silang i-subscribe ang Pakatok Vlog. So why mawa ninyo mga guys kung inyo silang i-subscribe hinoon dugang kalingawan ng ilang mga content kapag buhaton sa matag adlaw nilang upload. So mga guys, ayan nyo kalinte mga guys, i-follow, i-subscribe ang ilahang YouTube channel o ilahang Facebook page Pakatok Vlogs. God bless! Hey!